Gusto ko mo'tog langit kap oy. Pero pasig magabian ko ba? Ingon manggod si mama. Kay paulion daw kog sayo. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, padayon ta sa tuang mga gibati, padayon ta sa tuang paglanog-lanog o kumbati ta sa tuang pagpahimsog mga kabisyo, my love so sweet. Duyog ta nini ato ang programa kaduhang yugto na. So kumusta ta diha karon? Hinaot nga okay pa mo sa all right mga kabisyo, my love so sweet. Kauban gyapon mininyo kini gyapon si Mike Kiling. O kini gyapon yang gyapon taro ay lumping ha. Kini si Lolo Babaw ha. O plasta gyapon ta og kumusta ta sa mga ubang kabisyo hinigugman natong naabot sa itong pagsibya karon mga teknya ha. Ilabi niya diyadapita sa ning lugaran ni sa 99.5 Gold Bayugan, 99.9 DYRJ FM Radio Gidulman Bohol, Go FM Trinto, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City, 91.7 Dawan FM Malihatag Surigao del Sur, 94.7 Dawan FM San Miguel Surigao del Sur, Connected 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province, Real Radio San Franz, ha? Kings FM Make Pipino Mass Media Unidad Caguait, 94.1 Big Radio Bayugan, 88.1 Line FM Santo Tomas Davao del Norte, 93.9 Line FM Aras Asan, 88.3 Line FM Balas Placer, Mix FM Dipolog Pulangko, og Line FM Barubo. Ala sige, mayong udto kaninyong hulot. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong paglanog-lanog ya karon. Manukad ta sa laing yugto sa tuang programa, pero usa mo na mga kabisyo, my love so sweet. Di na to kalimtan magpalagsik ilabi na kato mga uban kanato diha karon nga naay mga gipambatyag sa ilahang panglawas. Munang dapat magtumarta sa Calabo Plus Capsule kay dako kayog tabang sa mga sakit. Inom og tumar sa Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic ug sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen. Apan mas epektibo ug mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang ang Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic o Calabo Capsule with Mangosteen ug wala kay angay kabalaka. Kay purong herbal kini, dili makadaot, aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawan nga ang Calabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks ug sa strokes. Makatabang sab kini sa pag-energize ug rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. Ug makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut mga kabisyo, my love so sweet. So kana siya ang dapat ninyong buhaton magpalit ug magtumarna sa tuang produkto diri sa Calabo Plus Herbal supplement. Okay, we are live sa tuang mga tagsatagsang pages mga kabisyo sa DJ Mike Kiling Facebook page and Katok Confession Facebook page. Laing kaagi ang atong hatagag pagtagad karon, so mo nang kamo diha manukad na og maminaw sa ato ang Katok Confession nga atong plastaran karon. Kung gusto mo mag-share sa inyong mga kaagi, pwede mo mag-message dahil po sab kanato, no? Katok Confession nga Facebook page. Anyway, dito maglangan plaster na aniya na ang ato ang kaagi ni Daniel.
Gusto lang ko mag-share about sa ako ang partner. Karon 29 na day ko. Then third year college student sa Osaka University diri sa Davao. Na ako'y uyab o itago lang nato siya sa pangalang Inday. Kani si Inday, super love kayo nako. Ang kaagi na mo ani kay una nanguyab ko. Manguyab man jud ka unya, lisod pud minyuan nimo diretso karon pa mo nya kaila. Alas ng bright to. Nya then wala ko niya gisugot. Iyoy po. Pangit manggod ko. Then wala ko ni hunong bisan gibasted na ko niya until sa nanguyab Japon ko niya. After 3 months na kong pagpangulit niya, iyan akong gisugot. Wala gyoy bagdugay paganyig kuliton kag mamugos. Onya ang ubay bitaw niya may kiling kung kiso patong namugos nga nanguyab mo patoy adarit no. Magpasigarbo dayon na guyab na ko ning gwapa niya mong classmate dali. Dali ra kayo ni pero naagtagog 3 ka bulan, 6 ka bulan. Hilaso na dayon kayo, ha? Bitaw na bitaw ni Ana Lulubaba, no? Kani si Inday, first day pa lang namo ni Inday, ni-chat siya sa iyang ex. Agoy nyoy. Grabe, ipangutana na ako siya, nganong nabuhat niya to. Then gitubag ra ko niya, o gusto lang man ko makabalo, siya nga naan ako'y uyab. Dapat yun niya ay courtesy call, ha? Courtesy call, ha? Nangid maganyan niyang kwan? Mag-courtesy maganyan niyang tawagan niya kanyang mga tagalayang lasod nga mga ni dito lasod ganyan mga courtesy call maganyan sa presidente. Ano pa nyo si mong uyab? Nangid mo niya. Adi siguro mo nangid. Pahibalo lang. Pahibalo lang. Tama. Nito pag ko nga moto iyahan tumong. Then pag-away pag-away na mo as in luoy kay ko. Aminado ko mura kog bayo tug baba pero ako Japon ang luoy pariha ani. Gidunggab kog bulpin. Murag lang sa unang bata pa ko gidunggab kog bulpin sa kong classmates kong aping pagyod. Gani kay wala ning kuan, wala ning lahos. Nagisi ako ang ngabil o siya ngabil daw lulubaba gidunggab. Gilaparo, gikumot ang buhok. Grabe naman po sad na nga ng klaseng uyaba po day, mangulata man. Gipatiran sa itlog. Pasakita na lang ko sa kong kasing-kasing. Bunuga ko sa kong lawas. Ay, lagi patira kong itlog. Maguba ng tanan sa ato. Ay, lagi lapti ang itlog. Gikusi sa bugan. Grabe. Bugan, kita na eh. Ilabay og bato, buko lang ako ang agtang. Grabe, di ba? Pero wala na kwenta nako kay tungod mahal kay nako siya. Mo ni pinakagrabe. Magkadugo, magkamatay. Okay ra, basta gimahal ta ka. Purbida ng ugmahan na. Kasi na day, gold na, ha? Kamatyan yun. Pero abusado kayo siya. Ultimo siya gani mutanaw lang ko sa laing bay. Di na mahihap ang kulata niya sa ako. Tapos siya magagbay-agbay pag classmate niya. Grabe, sakit kayo jud na makita ng imong uyab giagbayan ug lain. Dito ka mas nasakitan. Wow, lupit mo, Jong. Siya pa'y nasuko na wala daw. Wala na kadako. Wala. Matud pa niya ha. Caps lock ha. Wala na. Kadako na kong mata. May ganyan, wala dunggabang imong mata og bulping. Pila ra kadupa ang kalayon namo tapos di makita. Mo to ambot wala ko kabalo sa unsa ako ang buhaton. Bisan nga nang iyahang inahimo sa kuha, gimahal gid na ako siya. Murag mas lisod og mas kaapoy og dili nako kaya nga mawalay sa iyaha. Wa ko'y pakialam sa mga bunog, sa mga kasakit ako ang nahiaguman sa iya. Ang importante sa
Ang importante lang para nako ang makauban siya. Until such time nga nagdugay mi og pila na ka mga bulan og tuig, mga 1 year kapin nagyod. Iya akong gikambras sa akong itlog. Ilab ka na po ang itlog, Lolo Baba. Ilab sila lagi ang tanan. Ha? Pasakit kong taman. Di sa asa sa kong lawas. Ayaw lang ng kilog. Gikambras pag yun. Piting duguan gid kaayo sa ako ang na bati. Kay tungod taas po kay siya og kuko. Dili maihap ang mga kusi. Niglakta gyud sa ako ang panit nga murag halos matanggal na ang panit sa akong or ang unod sa ako ang panit. Nakita sa ko ang mama ang mga bunog sa ko ang lawas ug nasuko siya og taman. Ang nakalisod og nakapait pa sa tanan, kay di man kumutugan sa inungdan, maong iyaha kong gibunalan. Da, namirisi, nabunalan na po noon, good. Dobling sakit. Nga na ganyan mga ginikanan. Oh, ha? Sakit? Oh, taga. Tiwasan, be? Mga ganyan nakalainan na itong mga Pinoy sa ubang mga nasod ba, no? Palangga kita sa mga ginikanan. Dili nila gusto kita, makita nilang kita mapasakitan sa lain. Munang kita ang nila, munang gusto nila sila magpasakit sa tuwa. Para mapili mo nga nahigugma sila. Sato, ha? Oh. Ayaw kasi pa ay kalain si mo mama kay mother's love na siya, ha? Tungod niya to mga pangitabuan, na-depress ko sa akong kaugalingon ug mura na jud ko og buwang. Usahay maglurat na lang ako mata og magtutok sa dingding nga walay hinungdan. Munang kailangan na jud siguro ko mo decide niini og dapat nagid siguro na akong tuliro na akong kaugalingon. Wala pa lang gani ko ni bungad nga makigbulag sa ako ang uyab. Siya na ang nagunang nakigbulag sa kuha. Luya, tawa na, triple murder man siya, eh. Wala pa lang daw ganito siya ni bungad, lulubaba. Nagunahuna pa lang siguro tood ni siyang makigbulag. Gibulagan na. Muna, naunahan na gid siguro. Mo ginay nakalisod og nakasakit niya na. Baka na bitang maunahan bitaw kag bulag. Pakatapusan niyang gingon lulubaba. Grabe kasakit sa kuwang gibati. Og di na ko masabtan nga murag kog mamatay. Nagpakiluoy kong makigbalik siya sa kuha pero dili nagid siya kay tungod nagbalik siya sa ilahang ex. Nangutana ko kung sa sugod gimahal ba ko niya. Hingtubag lang siya gamay ra daw kaayo. Samot kong nasakitan og murag paminaw na ako gusto niyo kong magpakamatay. Pero nakita na ko si mama ang kapoy kasi ang trabaho sa pagpaninda og saging ug akong papa nagapamasada. Nagul ko sa mong kahimtang kay pobre ra pud usab mi. Mao nang ako ala lang gitulog ang kasakit og gihilak ang tanan. Unta maka-move on ko ni ini. Pero unsa pa may angay na kong buhaton. Unta inyo ako matambagan, diri na lang kutob ug daghang salamat. Katoy ang kaagi mga kabisyo, my love, so sweet. Okay, inyohan na sinati ang iyahang kahimtang. Naluoy kay gyud to, dinaog-daog kay siya. Nganyong namang nga niya mga klaseng tao, asa mang ustisya niya ang taon ko doy. Basta hilab lang gid ang tanan, ay lang gid akong itilog, maluoy taon ka. Wala pa lang gani, pag makulatahan lang gani tuod ta, no? Nani mang lagom sa tuwa, dapat makigbulag ng taong ka. Ay, kay kanamay nga niyang karelasyon, di ba na sila dapat pakigubanan? Ha? Ang tumong ni mo, gugma-gugma. Ha? Kung nga niya man niya nga, kula taon nga kunin mo, mangita ko live, bagay na siguro ta, ha? Sakitan naman day kunin mo. Bagay na nandiyan eh. Gugma-gugma kung tumong. Ha?
magminalay, inunungay, kini mo bati o kalipay ba? Oh, grabe naman yung kasakit, luya yung tawa niya eh. Pero nag-iuban niya may kiling. Oh, kung ikaw sinati ni mo ningingan yung klaseng kahimdang, ayaw kabalaka, ayaw kahadlok, ayaw pawalag paglaom, kaya hindi ka niya giisa. Ha? Kung paminyaw ni mo nga murag halos na ka mamatay, ayaw kabalaka. Ha? Layo pa niya sa tinuod. Oh, napay mas grabe mabutan niya, mas magpakamatay niya ginyoon ka. Ha? Ay, klaro. Ay, klaro, Lulubaba. Pero bitaw. Ako lang masulti na siya. Dapat, dili lang siguro siya tawagan niya. Kung makita niya murag red flag niya ba? No? Pangit naman kayo niya pakiguban niya ng klaseng tao niya. Ha? Iska po niya, pahawan niya, sibat niya. Biyahe niya siya, eh. Kapoy niya, ha? Kapoy ka, ha? So dapat, unawin niyo mo ang imong kagalingon. Ayun niyang uban, kay mas importante man niyo mo imong kagalingon, dapat mahalon po siya niyo mo imong kagalingon po. Kulang ka sa pagmahal sa imong kagalingon ba? Kay kung wala kay pagmahal sa imong kagalingon, wala kay pagbili, no? Oh, dili importante ang imong kinabuhi para sa imuha. Gani, kung importante imong kinabuhi, dapat po magpalig-on po ka sa imong kalawasan. Kay kung naglabad ang imong paminaw sa pagpaminaw, or sa imong ang ulo nimo kabisyo my love so sweet sa pagpaminaw, niini ato ang tulumanon, no? Samot na me. Kasi natin na siya grabing kulata, pero di pagigyapon siya munda og makigbulag. Abot na nung sa puntong yun na noon siya pakigbulag. Gani, makasulti ba tag mirisi pero luoy mampot, pasagda na lang siguro. Gani, pasagdi na lang Lulubaba. So ana lang gid siguro mga kabisyo, dapat maghaplas na lang taniini og liniment oil nga numero 1. No, aprobado, garantisado, Calabo Plus Herbal Oil Liniment Amigo. Muwagtang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, ubag-ubag, matagtiki, arthritis, rheuma o guban pa. O batay sa mga kutog, moisturize sa panit, humot og sakto sa kainit, bugnaw, nindot sa paminaw, insect and mosquito repellent. Alang usab sa mga nasa opisina o kabuyon sa biyahe, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub, no? Alang sa pingot nga ilong, hubak o stress, paminaw, mga kabisyo, mag-Calabo Premium Rub ka na. Okay? Para ang buhay, hay. Para sa mga kikigid o baho sa lawas, panabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para pampaputi o pampabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pakamis o pandepensa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Inigatog ka nato sa Gesture Marketing Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus Tanang Balatian, Tudas! Duyog ta padayon sa panaguban, kabisyo my love so sweet, kinigapon si Mike Kiling. O kinipod si Lulubaba, ha?